okay ra. Murag wa kaayo'y duka sa gabi mga igsoon kay di nata mamatag sayo. No? Wala kaayo'y duka. Sa kadlawon mo nang magduka, labi na katong mamatag sayo alas 3 mo simba, alas 4:30. Sos, Ginoo. Pero kung atong tanawon mga igsoon ko kang Kristo, pareho-pareho ra. Ang kuan lang nga ang atong misa sa gabi, misa sa Adbyento. Dili siya makapunting o makafocus sa misa sa mahal nga Birhen. So, okay lang yun gihapon siguro. Para nako, okay ra yun. Ang importante nga, mila kita sa Ginoo, nag-ampo kita, o nangandam kita alang sa kasaulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. So, inaot, kanang mulahutay kita. Pero ang uban siguro din, human sa inyong mga trabaho, no, nga naa din sa syudad, tingali mamakasyon, no? Kung naay bakasyon sa trabaho, makasyon siguro sa probinsya. So mao siguro po ang kuan. Basin mo konhod-konhod ni mga ugma or sunod adlaw, no? Kaya ang uban siguro manguli kung naay kasakyan. Ang uban manguli kung naay kaplite. Ang uban manguli kung naay pay-ulion. Hello? So Sandra, naara sa inyo, ug-asa gyud mo malipay, suportaan lang tamo mga igsoon. Pero ang nindot nga kining samtang naglakaw ang atong murag nobinaryo na po, no, siyam kagabi sa pagpangandam sa Pasko sa atong Ginoo, nga malipayon kita sa pagpangbuhat ni ini. Muna importante istanan. Nya karong adlaw mga igsoon ko kang Kristo, ang pinaka-importante nga mensahe alang kanato mao nga sa Ginoo walay imposible. Sa Ginoo kung siya buot maghimo og mga butang alang kanato walay imposible. So man siya nakasentro na sa santos nga ebanghelyo. Pero naay mga kanang mga subtema, mga igsoon ko kang Kristo sa atong mga pagbasa ang Salmo responsoryo. Sa unang pagbasa, no, ang kinaiya ni Hari Akas, ngayon na dili nako sulayon ang Ginoo. So bisan grabe na nga pag-anto sa katawhan sa Israel, bisan grabe na ang ilang mga kanang kalisdanan, mayon gapon si Agas nga dili nako sulayon ang Ginoo. Di ba? Are we familiar with that attitude kinaiya? There was a time I was asked nga unsa may ato itubag padre ani bitawng hintungdan, no, nga mamatyan nga pinangga kay nila kanang murag tungod sa kagol kasubo murag ato na lang yun ato bitaw i-blame ang Ginoo sa nahitabo na namatay ang atong pinangga something ana ba kay ko na bisan nga na ang atong kasinatian ako lang ha kay murag ni coincide sa pagbati nako niya na ingani nga mga panghitabo sa kinabuhi og mismo diha sa kang Akas usab kana bisan kun ingani mahitabo sa atong kinabuhi nga mga pinangga nato wa nato gi-expect mo taliwan, no? Yung kung sa akong kagalingon, no? Akong gi-share po nga, bisan nga na may tabo, di lang nato i-blame ang Ginoo. Dili nato i-blame ang Ginoo. Something like, maringana ra pod ang daloy ba sa filosofiya ba nga, si Agas nga, dili na ako sulayon ng Ginoo, bisan daghan ato pagantos. No? Kay tanawa, wa niya sulaya ang Ginoo, sus, tagaan gid hinoon ka. Mingo si Propeta Isaias, tagaan gid hinoon ka og timaan. Ang batanong dalaga magmabdos og manganak og lalaki. Oh. Kay mao na ang muluwas kanang bata nga anak niya ng babae, mao na ang muluwas sa katawhan o sa Dios sa katawhan sa Israel. So tanawa wa niya gisulay pagkadako hinoon ang muabot nga mahitabo sa ilang nasod, luwason sa Ginoo pinaagi niining kanang iyang atong itan-aw, atong gisabot diri sa Bagong Testamento pinaagi sa balaang bata nga si Jesus ang atong manunubos. Luwason ng katawhan. Sabihin ko na, subisan unsa kasakit, mag-igsoon ko murag para na ako lisod gayo na i-blame po nato ang Ginoo kay ang Ginoo ra ginasayod sa tanan. Now, nganong atong mga pinangga doon nato sa atong kasing-kasing nga mga tao mataliwan nga wa nato gi-expect. So lain man po na og atong i-blame ang Ginoo, no? Bisan si Job daghan ang nangawagtang sa iyang kinabuhi, wa gyud niya
awaya ang Ginoo, wa siya masuko sa Ginoo. Antos-antos lang gid niya ang iyang mga kasubo, unsa na lang ang mga kalisdanan na iyang ang kapait sa kinabuhi. So mo ning kuna di lang siguro nato i-blame ang Ginoo. Bisan kung sakit kaayo nga biyaan ta sa atong inahan o atong anak, bisan sakit kaayo na pero di lang siguro nato i-blame ang Ginoo. Kay wa ta masayod unsa iyang tumong. Nga siya ra man gyud sad ang makahatag og kinabuhi nato, di ba? O bisan gani og kanang maayo taglawas pero og naagi lain nga tuyo sa Ginoo nato, pwede man ta niya kuhaon. Amen. Pero usay kung naana ta sitwasyon di na nato na ma-manage atong kaugalingon kasinatian. Bisag kinsa lang atong kahiubsan, no? Apil ang doktor, apil ang silingan unsa na lang diha. Nya samot na apil pod ang Ginoo. Lord, nganong ako pa man something ana. So para sa ako, good maayo nga lesson ang ato murag ma-remind ta ba no kini sa unang pagbasa. Dili kita mosulay di nato sulayon ang Ginoo o dili pod nato siyang kahiubsan kung sa man ang atong mga kanang mga kalisdanan kay moabot gyud ang panahon siya muluwas kanato. Mausad niya ang atong ang grasya, ang gasa nga atong pagadawaton pag-abot sa Pasko. Makainomdom kita sa balaang bata nga Jesus o atong Ginoong Jesucristo atong manunubos. Diha sa krus iyang gitubos ang kalibutan. Asa ka mangita ni anak nga kanang ihatag imong kinabuhi. So talagsaon ang kanang ihatag ni imong kinabuhi para sa daghan, no? Magpalansang ka sa krus talagsaon na. Kung doon na may ni ana dito sa Pampanga kato sa una sa bisang karon siguro murag naa paghapi magpalansang sa krus. Oh, pero di man sila mamatay. Igor man silang palansang, sakit man tuod pero di man sad sila mo ingon nga patya ko, di ba? Oh. Pero only Jesus the Christ have done it for all of us. Amen. So atong palakpakan no ang atong Ginoong Jesucristo. Only Jesus Christ has done it for us. O dili lang kung kanang pwede man tang palansang-lansang sa atong kamot sa krus. Pero di man ka punggutan diha sa imong ulo, di man ka diha dugsakon og bangkaw sa imong kilid. O igor na nato gi murag ato ra siya gi unsay tawag niya na gi pahitabo ang hitabo kaniadto atong gi kalimutan ko sa term. So we don't blame God for our own sufferings or for the kanabitang mga crisis sa atong kinabuhi, mga kalisdanan nato o mga sorrowful events in our life. Naagi ito mong ang Ginoo. Ikaduha po sa Salmo Responsorio. Go forward to the Responsorio Psalm. Masudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Masudlo nato siya sa atong kasing-kasing. Pagtanaw nimo balik sa imong problema, lahi na imong makitaan. Kung ikaw ra usa magtanaw sa imong problema, nya sirado ang atong kasing-kasing, lahi ang atong lantaw. Kung kita ra magtanaw sa atong kalisdanan, no, mga palasaanon nato sa atong kinabuhi, o kita ra usab-usa, lahi atong lantaw. Pero pasudlon kay nato si Kristo, mausab ang atong tanaw sa atong mga pag-antos. Hello. Oh. Try it. Tanawa balik ang imong mga problema, dili lamang sa imong antiyohos, kundi diha sa antiyohos ni Kristo. Di ba mausab gyud ang imong lantaw. So mao na ang usa sa mga murag ako nakitaan nga posible mahimo nga kahulugan sa Salmo Responsorio. Pasod lang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Pero napoy lain pod, no? Pwede natin expand. Sa atong pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, importante abierto. Importante abli ang atong kaugalingon, atong kasing-kasing. Kay wa ba yata masayod sa pamaagi sa Ginoo, ug mayon Ginoo na diha sa imong kasing-kasing akong himugso. Oh,
ang akong bugtong anak. So, mapagkahimog sa diya sa itong kasing-kasing. Ang pasabot niya, ikaw, pinaagi sa imong pagkamampuon o pag-andam sa imong kaugalingon, mabago ang imong kinabuhi, kay anaa si Kristo, ang manunubos na himugso sa imong kasing-kasing. Di ba? O kung sirado po tao sa pagkahimugso ni Kristo sa atong kaugalingon. So, ablihan yun nato ang atong kasing-kasing. Aron nga, ang Ginoo makasulod sa atong kasing-kasing. So dili na ingon nato na katong typical traditional yun na makita nato mahimugso gyud ang Ginoo pag-utro. Mahimo nga ang Dios mahimugso sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing kon andam kita magpasulod kaniya kaya atong giablihan ang atong kasing-kasing. Amen.